Okay, mayang adlaw sa mga tanan nga mga bisdak o mga dili bisdak nga ganahan makat-on sa ato ang mga lessons. Karon naa na ta sa ikaduhang lesson. Sa dili pa ko magsugod sa ikaduhang lesson, magpasalamat ako sa mga tanan nga mga ni-like, tanan nga mga ni-share ug ni-comment sa ato ang unang video. Hinaut ko nga doon na mo'y nakatunan sa atong mga lessons. O karon greet sa data mo shout out nilang Grace Alicamen request nga lesson pero sa next pa to natong video ug si Luffy Ferrer de Monkey si Lowell Tugahan nga taari haron sa Lapu-Lapu. Okay, ang atong lesson karon mao kining mga pulong binisaya nga kung atong sabton imong siyang sabton maayo nagikan day ni siya sa mga pangalan sa mga mananap. Hey, una kini manok natay sulti nga minanok ug katulog. So minanok meaning kanang nagmata-mata or kadyot ra iyang tulog o na siya sa manok gamit ng pulong manok, no? Ang mananap nga manok. Ikaduha kining iro. Okay, magunsa man ning iro magpaghot kung nagatay kauban nga sig ubo-ubo mingon tay. So sige makagpaghot. Wala sa iro na siya. Ikatulo ang kaning kanding. Unsa man pud sa kanding? Kasagaran na maingon din tag kakandingon nimong dako So may pasabot na kandingon meaning wala maligo or wala ligo-ligo or wala kaligo. Mao na sa kanding. Ang kaning ikaupat sa buaya. Unsa man naa sa buaya? Kanang buayahon or pasabot ana dali daw mamatyan o kanang duol sa imong kasing-kasing, duol sa pamilya, buayahon na siya. Okay? Ug sunod kaning last na to karon ang kabayo. Unsa may mga words nga o pulong nga gigamitan sa kabayo kaning ikabayan or ni kabayo meaning ana ni patungan. So mao tong 5 ka mga pulong binisaya nga naay gamit or naay gikan sa mga mananap: manok, minanok, iro, paghot, kanding, kandingon, buaya, buayahon, kabayo o kanang ikabayan. Mao na siya. Kung naa pa mo yung mga nahibaw-an, comment na diha, i-share na to ning video para kitang tanan makaton. Daghang salamat.